The most silent city kini ang mahitabo sa Dakbayan sa Subo sa higayon nga mapatuman ang plano sa Dakbayan sa Subo nga 24 oras ang anti-noise ordinance. Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nahimo nang palabay sa oras sa ubang tao ang pagvideoke o pagpatukar sa sunata nga hilabihan ka kusog nga makaisturbo na sa ubang mga tao labi na panahon sa tingkatulog. Apan dili lang katulog sa gabi kundi apil usab kadto mga tulog panahon sa adlaw kay panggabi man ang trabaho sama na lang sa matrabahante sa BPO nga shifting ang working hours. Usa lang kini sa mga saba-saba nga mugna sa tao nga mahiapil unya sa 24 oras nga pagpatuman sa anti-noise ordinance sa Cebu City. Gipahibaw kini ni Vice Mayor Tomas Osmeña ato sa press conference diin gimugatan ini nga angayang masanta na ang nang hinubra nga pagmugna o kasaba nga makadaot usab sa uban. We have about 100,000 work at home people. And they cannot put food on their plate because the goddamn neighbor doesn't like to stop his karaoke. Ang madapit nga adunay masakpan nga makalapas sa lagda dili lang kadtong mga malapason ang silutan kundi apil usab ang tanang mga barangay officials, mga tanod ug ang mga pulis nga na-assign pamultahon og tag 500 pesos kada usa ka violator. Giklaro sa Vice Mayor nga aduna pa ipahigan nga public hearing sa nahuna-una ang lakang ug wa pa matakda kun kanus kinihimuon. Ipaagi usab sa konsiho ang pagpatuma niini. If there is any violation in any barangay, each of these people, every policeman in that barangay, every respondent in that barangay, every tanod in that barangay will get a 500 peso fine for every single violation. They don't like me, they can shoot me. I'll shoot them also. Samtang ipaniguro sa Vice Mayor ang seguridad ug ang kaluwasan sa mga trabahante. Subli usab niini gisgutan ang importansya sa gitinguha nga pagbutang og mayor sa gabi din iyang giingon nga ang Cebu City ang mag-una nini dili lang sa Pilipinas kun dili sa tibuok kalibutan. Maghatag usab kining seguridad og dakong kasayon sa mga nanarbaho panahon sa kagabhion. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.